lang, mga misis. Time. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, uy! Gusto ko na lamang ang imong mga giaha upaya kinindughan ko ano dili ako masugama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 8:33 sa atong oras. At syempre niya na itong gugmang giyaha kauban ang celebrity taxi driver Lito Inglisero. Mahirap talaga maging mahirap talaga maging Hi, by the way, good morning sa Indanan, to all the viewers, good morning to all the people. So, to all the taxi drivers, don't forget, we're back, Atangi. In your mga radio set later. Monday. Monday is coming Monday to all the taxi Starting drivers. 6 a.m. to 8 a.m. 2 ka oras sa tat, alas 6 lang sayo lang ta. Mas gipasayo, mas gipagahi, mas gipalapdan. So, balik na ta sa home radio sugod Lunes, 2 hours, alas 6 sa buntag. So, sayo na po ka mabot diri, Brad. Dapat din mag-hire na ko kung chef cook diri para na magluto sa tong breakfast para minti mo. You like that? You like that? Tapos si Kwan daw, si Boss Chip Dodo, si Tolits, o si Danilo, gimingaw na daw si mong pandisal matagbuntag dito sa home radio. Ta problema kay MCQ man, extended naman sa ta. 22 pa taman. Di, sa katapusan na po daw. O, di nga na 22 sa... na lagi ito. nga na sa tani. Nasaan? Kaya mo ka, Brad? Ah, Kaya naman ka. gawin na kay ko balik ba kani kahoy kung kawitan magpisi ba? Oy, dako ang ato ding racket dai mo, ang ato ding kuan kagahapon biya you were there in Uptown yesterday. You were invited? Yeah, you were invited. Yeah, well invited to the ano to? Clarky. King ano to? King Park Food. King Food. Kaning food park sa taas. Food Park sa taas. Tapos kaon nasa likod sa dakong mall. Nakoy nagtilawan gahapon nga buko with milk ang sarap. Sarap. Clarky. Kung your lesson is very bitter? very bitter. Mm-hmm. So you drink buko with milk para mahinos siya sweet and sour. O pa na ako ito na po simula kagahapon na. Anyway, so ito muna. Okay, bye. Ito muna ang atong gugmang giyaha kay siyempre hatid sa atin ng Biramax Capsule! Ang Biramax Capsule, FDA approved ka na, ay mo kabalaka. 100% all natural adult herbal supplement, safe and effective, no harmful side effects. Busa, palit nag Biramax Capsule. Nasa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Savol Pharmacy, o Nadia sa May Veles, anak lang mo din sa Butika Pangmasa. Biramax Capsule. Kay inyong mga asawa, magsigilag katawa. Bisag na ay problema. Basta naka Biramax. O siyempre ang atong gugmangyakati sa atin ng Bioprobics Probiotics. Para likay sa infeksyon, gabalik-balik nga UTI, para dali ra mga anak sa mga buros, aniya na ang Bioprobics. Kaning Bioprobics Probiotics, mga good bacteria ni siya,
nga kailangan sa atong lawas. Kay usahay ang atong lawas na puno na sa bad bacteria. Muna ang kailangan na ay good bacteria. Sa usa ka kapsul aduna kanay 10 billion ka good bacteria nga makahatag og nindot sa atong lawas. Busa mag Bioprobix na. Available sa Facebook Bioprobix or pwede po mo order sa Lazada ug Shopee Bioprobix or mo bisita sa Butika Pangmasa. Ang gugmangyari at din sa atin ng Mustang. Mangumusta kay mangutang. Ang Mustang isang pinakabag-o karon nga Alcomix. Sweet, strong, and wild. Medyo tamis-tamis with 10% alcohol. Lami kayo kung daghan ice. Gwapo kay pang ladies drink. So kung namoy mga party sa inyong balay, gusto mo mag-chill-chill, tanaw Netflix, sa inyong paboritong mga salida, palit din mo og Mustang. Available sa Ororama o sa Carmen Mart. Lami kayo. Again, with 10% alcohol. Mustang Alcomix. Palakpakan naman. O, syempre, brother, ang atong Litos quote of the day. Be someone's strength. Be someone's inspirations. Be someone's reason to never give up. Pasabot. Ang matag usa, what do you mean strength? Ga-exercise, strength. Kakusgan, sa kakusog. Ang matag usa sa kakusog, ang matag usa nga nangandoy ay inspiration man. Ang matag usa dunay rason nga dili ka mo give up. Sa may bisaya sa give up. Kanang dili mo surrender, you did not be surrender. Surrender, English magyapon ng surrender. Ha? English magyapon ng surrender. Dili ka mo pahulay. Usa may anak give up, usa lang give. Usa bisaya sa give. Gihatag, Oh, up, usa bisaya sa up. tindog, Oh. So usa meaning sa give up. gihatag o gitindog. Rasul bat? To never give up. Pasabot? Gihatag unya mo tindog. Yeah. Sulbad. Di. Agay cool. Paspasan. Uncle boy ayaw lagi ba? Ayaw uncle. Di gagay Bernie o gagay Lito. Good hard burn and hard later. Kumusta mo dua? How are you both of two? Okay ra mo? You're very fine. Wala na ko naka-CA. You not be to cast advance of my share. Kay nalubong na ko sa utang. Because I will be good. What do you mean? Lubong ka, buried. I will burn it in my cash advances. Bisag unsaon ako pangitag pamaagi, wa na gyoy magpautang nako. There's a lot of time will be worth because of the credit is very more. Bosa, kailangan nagyug ko musulti sa tinuod. But I will be as the trolley of the girlfriend. Ari na ito mo! This is the starting of love life. Maayo kay niabot na kalab. Kajut lang. Di ba ingon ko mapapalit ko og kanang grapes? Nganong saging tundan man eh. Mahal kayong grapes lang. Kabalo ba ka ang kilo sa grapes karon tag 450 ang kilo. Akong kwarta dire 30 pesos ra. Tapos Arang-arang yung tundan kay tag 20 din ako G's family. Kajut lang tapos ingon ko magkilaw ta karon og malasugi. Nganong tamban man eh. Daddy, Ang kilo sa Malasugi 550. Ang tamban is 30 pesos ra. Kabalo baya ka nga magkatul-katul ko basta tamban. Taingon ko paliti kong daghan kan goods nga corn beef. Nganong puros ni tinapa.
Ngano ni? Taas naman imong saad nga cellphone, nganong inchik-inchik man ni. Ingon ko iPhone, nganong singkong sing chingwa. Ngano man ni? Di mo kasabot ani, di ba niingon ko sa imo ha? Asa naman imong mga saan? Kailangan na siguro nga istoryahan ta ka. Lang, ang ato na bang katong si nanay ba sa ubos? Nisaka siya, nasa gipabaligya sa ako, namalit ko gang beauty products, nagpalit ko. Tag 3.5 ang cent. Muhamis daw akong naong ani, pati lubot muhamis. Kasi magagreklamo nga, dili hamis akong lubot. Ako po ni i-apply sa akong lubot para muhamis. Iyong ko nga bayaran na mo siya karong adlaw lang. 3.5 tanan usa ka cent. Iyong ko naginabog ko nga dagambi kay mga project sa unsa to nga DPWH. BHWH. Niyong biya ko nga dagang kay project, di ba tama lang? Kabalo ba ka lang lisod na kay karon lang kay si Digong naton presidente lang lisod kay mga ukaw lang. Kajut lang. Alang-alang ko sa una lang kay pwede latipan ang lamisa o IPIT o karon lisod kay lang. Kajut lang. Paski lamisa lang gibutangan CCTV lang. Ngano man imong pantalon nga? Imo naman sila nga nagisulog ng kuspaw nga pantalon. Ta naka-safety siya, nakabutas sa pulis pang security guard. Ta kanimong white t-shirt o buro man nag-undershirt sa security guard. Unsa man ni? Sulti na ko sa tinuod kung unsa na kakitabo. Dili na siguro pwede nga tago-taguan ta ka. Usay pasabot nimo ana. Murag muna ni ang panahon makabalukas ka matuoran. Usa nga kamatuoran. Dili ko engineer sa BHWH. Usalang ko ka security guard sa BHWH. Grabe ka nang ko sa imo lang may kamo joke. Joke kayo ka lang. Ganahan ko sa imo lang, napatawa ko nimo karong ada. Joke. Wala. Kabalo ba ka? Wala Kabalo ba ka? Wala ta kagikwintahan. Nakatong 30,000 gikas sa advance na ko to. Usa. Sa dili na binuot. Sorry nga nakapamaka ko nimo nga abi ni mag-engineer ko sa BHWH. Security guard lang ko nila. Daan ko palagi. Kanay mong ilong nga murag pito. Panggal. Sinuod nga security ko. Unya. Ako lang tong gibuhat mo sa kong gugma nimo. Nag-ingon ako sa imo nga di ka mamakak. Sa ito mo mga gipanggas to sa lugar to. Ano nagan makikakwarta? Cash advance to. Usaw na ako ng beauty product. Ako na naman nabriyang giaplas na naman ako sa akong lubot. Pero kisultian naman ta ka na di ka pwede mamakak. Kasi tinunanay lang, isip ikaw, ganahan man ko nimo. Pero, hindi man kailangan ko nga magpakarong nun ka. Pero, sa ngalan nga na makaka, dili ko ganahan, ani. Ayaw ko kailangan! Batikay kang naumuhilag, batikay kang Wakay pulas! Asa ka ba yun? Asa ka nga nang ibang labang ni mo na akong breed. May nalang gidi ay nga ni patol ko ni Juan dito speakers kaya na sila project kato may tinood engineer. Bisa pagbuslot yan porol pero engineer siya. Money. May pa dito rin na siya multicab.
Kagang pero at least multi-cut. Undang mo na nato ni. Asa ka? Muhawa ako. Asa ka? Wa kay pulos. Asa ka? Bakakod ka. Bakakod ka. Mao na. Nabuhat na ba ni mo nalit? Wala pasukan. Wala ba nasukan? Wala Akong gitug-anan sa kamotoran. Dili ba to ikaw katong dili ba to ikaw nga kanang magamit-gamit sa logo sa ABS-CBN sa una para makauyab dili to ikaw? Dili to ikaw. Nadahingan na, day. Sila ang mga gahi. Art Bonhoc